Okay, may buntag ka na tong tanan. Welcome diri sa tuang tulumanon. Sa gihapon ako si Jason Monteclar. Hangtod tangare sa alas J sa kabuntagon. Adlaw ron nga Huwebes. Ika-unom ka adlaw ning bulan sa Oktubre tuig 2022. Ug sama sa naandan ato ning pa abtan dayon sa itong mga mainitong patimbaya ang atong mga listener dere sa Norte 100.5 DYCM FM Bugo City. Good morning kaninyong tanan sa akong mga parente dere sa Bantayan. Ug di sa nato pwedeng latangan sam ang mga banggitan dere sa Sibunga. Gamay na lay tukmo dani. Konsehal lah pero mo lagi na i-cancel mang elections barangay. So ambot og kanusa pa ka mahibalik mga kaigsunan ang plano nga eleksyon ning mga non-performing asset or mga NPA is mga kabarangayan. Release dan tanig sakto. Good morning ni Bonifacio Sanchez. Ug sa iyahang sidekick nga si Aikis Mahinay. Ay buntag niyon ha. Kumusta man ato mga signal ya? Ang hinaot ko nga kung doon ay mga kakulian kay kaganinang buntag sa nay sayo kay ni text nako maglugos lagi ko nugid siya og pangita og asa na nindapitan ning ato ang signal pangitaon diya sa Binaliw bukid naman nino. Dagko na kinang bungtod diha niya mag-ambot og usa na as mga labing kuan kaayo kanabang kuoton sa mga radyo basta bukid mura nagsugod. Muagi na gani may og sugod kini bang Carmen o niya paingon na ka dito sa sugod ana sugod na nagkisdom ning among signal kay lagi basta dunay mga dagkong bukid ang tawag maguna sa mga technical na mo interference no maglisod gitag penetrate mura ba ka nang muagi ka og tunnel dire sa SRP bisag unsa pa nakakusog sa imong signal musuong gani ka ng tunnel diha muaop gina kay ngano man grabe mag-interference kanang gitakuban gid ka ba no dunay klase nga interference nga masud ka lag building mapaong nasa interference nga sa lipod bisag wa ka pandungi pero dako kay nga building or dako kay nga bukid ang naa diha sa imong tungod sa lipod gipoy tawagan na interference o nasa klase nga interference nga bisag ganing moagi ka og mga dagkong transformers kurente o mo-out burog suyupo na signal at tungod maguna kay ang radyo ang gigamit maguna to nga antena dili parehag FM nga airwaves ang ato magkong gigamit ana nga silbing antena basta AM radio ground waves gina yuta no ang ground mao nay antena sa radyo muna nga magmangita gani mo radyo nga kusog og signal but pasabot ana ang kanang tower nga gibarugan na ng ilang antena basa munang sagad sa mga radyo naa dire magbutang sa ilang antena diris mambaling kay daghan man kayo dihang mga pispan or kanang duolog dagat ba nga barato ra sa nangabangan so tanan diya DYHP, DYSS tanan diya naa na diya linya ng ilang mga transmitter bumbo radyo naa na diya area unya ang diri sa dapit sa MUAP diri sa una paknaan man may karon na mis konsolasyon na may space pan mo nang kusog kami dito sa norte kay dito man labyo ang atong signal sam pero karon kay ato man ang gipatasan ang atong labay mo nang maabot tag Sibunga abot tag Argao tinaw-ta pero nagi interference musod na ganig area nga bukiran expect kita nga medyo mukuan mo out ang atong signal ang DYKC mo na-address ko ano Mandawi paknaan niyo pa na ila ha kana padung ka sa third bridge sa second bridge na diyan dapita na sa ganit tingali ilang studio diha kay kabantay ko na one time niagi ko diha murag na ay container van ba umapad na ay container van ko mo din ilang studio natapad gid sa highway basig mapersilapid ta diha
murag bantang magayo. Bantang kay ba atbang-atbangan ka lang diyag sniper siguro kag sabi na kung komentarista kang burukinto ay sus lang yun. Daghan na kay mga komentarista rong burukintong gipang-ihaw. Kita bulaban magikusam bisag unsa pa ka diha ka kuan, bisag unsa pa ka diha ka bangis. Bisag unsa pa ka diha ka yabag paminawon on air unya patyon ka lang sa ingonana kasayon di gid pwedeng uyonan na oy. Kay namagutay legal system. Namagutay sistema sa pag pamawi ba kung pananglitan gi binuangan ka lang diha og komentarista tumutumuan kag storya kay nakasabot siya nga ang microphone gamahanan makaguba og kadungganan sa usa ka tawo unya gi buhat-buhatan kan lang dihag mga istoryas kinabuhi nga di tinuod. Ikaw nga nahitungdan, ikaw nga wa ka uyon na may remedy nga available nimo. May tagwa, may tagmoingon lang ang balaod nga depende na sa imong gusto. Wa man ang balaod nagingon nga kung doon na kay mga ireklamo ipadangat sa korte. So nasod man tas balaod. So mo nang imong ikiha. I-libel ba nimo o unsaon ba nimo? Ay lang patiya kay di man na mayo. Panalitan dito sa Manila kato si Percy Lapid. Karon raman tala kailaan niya nga gipatay. Ako ang kailaton niya, wa ko kadungog. Di man na sila pareha ng mga tidpailon. Mga Rapi Tulpo o Tulpo. O kinsa ba mga sikat dito kanang Mike Enriquez. Sa tinuod lang bisag broadcaster ko pero wa ko kailaan ng Percy Lapid. Hindi gani tingali kuan bro dili gani kuno Lapid apelyido ato. Mahaba so mabasa aso to. So to'y apelido ato niya oy. Na ato lang nga katong tawhana usa sa mga labing hait kaayo nga kritiko ni kanhi presidente Rodrigo Duterte og sa karon nga presidente si Ferdinand Marcos Jr. Unya wa pa ta kasiguro kung katong pagkapataya whether or not it has something to do sa iyahang trabaho isip usa ka komentarista. Ang nakapait manggod kay kung magbasa ka sa mga balita para ganin ng buntag mo ginaukayan ako although dili sa ato New York Times ba nga headliner kanang mantalaan dito sa Amerika kay New York man wa may New York diri sa Cebu. So New York Times so siya nakabutang Marcos critic shot to death gilngigay kanang inana ba nga kuan ingon ana nga slant ingon ana nga pagsuwat automatic dayon kay tungod kritiko si ni Marcos which is true of course pero imo na gani nang itapad nga gipatay kritiko ni Marcos gipatay ang una gyud mosul si mong unahuna tuod kay kritiko si ni Marcos. Grabe naman sabi. Daghan man. Wa patakay ba munang mingon ko nga ay nako. Si kunsa lagi mahuna-unaan ba sa tao? Sakyan po dayon. Murag lahog nga si Marcos mo nagpapatay atong Percy Lapid. Kay lima ka headline critical ni Marcos gipatay. Grabe nga sa danay. Kanang lahap kay ba? Slant kayo ang balita, ang headliner. Pero Sam, na ako'y nabasahan sa kaganinang buntag kay mag-monitor manggugo ko sa mga dagko nga balita every morning. Samtang nagsigitag hiko pa na atong kape. Na kalingkod gid ito si Ruel de Gamos Comelec Unbank or sa Comelec Board of Canvassers. Okay. Di na lang ko ang technicality kay di naman takatultol na kay una lugar. Pero kining nga kaso diya sa Negros dapat ato gining ibutang sa una-una.
Ang naitabo mo ko dito pag eleksyon, init kayo ang sikit kayo ang ilahang away pagka-gobernador. Teves versus Digamo. Nalimot lang ko sa first name ni Teves pero kibaw ko sa apelido o pangan atong Digamo kay mo may nabantog sa balita. Mo may nakuan ba, mo may namantala. Di sa tingali si Gary Teves kay sekretary intos Gary Teves no. Lahi ito nga Teves. Now, ang balita mao to, ang naitabo mao ni. Pag-eleksyon, nidagan ang usa ka Teves pagka-gobernador. Dayon ang yang kontra Ruel Digamo. Si Digamo incumbent ba tinggal ito nga governor? No? O incumbent or anak sa incumbent or murag incumbent gino? Incumbent. Apan ang twist mao ni. Duha ka Digamo ang nanagan. Niya pareha ra bag yung mga pangan, Ruel. Ang usa ROEL nga Ruel, ang usa kay RUEL. So kung imong basahon, Ruel. Pero ang ilang mga apelyido pareha, Digamo. Ang usa ka Ruel Digamo incumbent. Ang usa ka Ruel Digamo Wail. So klaro kaayo nga operation gito. No, klaro kayo nga operation gito sa politika. Wato'y kalahian diri sa 4th District. Yan tong higayon nga nidagan pod si Celestino Tining Martinez. Unya, napoy nidagan nga kisa to Sam? Tining po iyang gida nga angga niya Martinez po iyang apelido. Amo tong Celestino bay nga na to. Di, murgi tingali. Ha? Idilito Martinez. Oh, ang yang pangan Idilito Martinez nya nagpaangga siyang tining. Di man kuno to tining ang angga ato. Litoy man kuno ang angga ato. Amo to gasa na tong buangon. Nadato kuno to pag human sa election no kay gibayran gyud. Oh, kay gikan sa pag-file niya si Jose, gibinuan naman to siya. So mo to sa Idilito Tining Martinez unya iyang giatbangan si Celestino Tining Martinez. Perting pildihang tining ang tinuod nga tining. Ang nakadaog mo to sa tining later on giproclaim sa Supreme Court pero that was 3 days before election. Saon mo na nimo nga nakalingkod ka tulo ka adlaw sa wapang eleksyon. So sa mo abot na sad ang laing eleksyon. Binuang mo gito. So dako itong damage Murag na trauma itong mga Martinez after na ito, nagitawon kabalik sila sa Congress. Kay, kuan mag yun, binuangan mag sila sa gusto. Yan atol pag yun, kasi Gloria mo na presidente, agitiwas ka. Kasi Gloria pag yun na presidente, natiwas yun. Sumusad ni sa Negros. Ang sa Negros, karon bubintaha lang kay before the 100 days kining honeymoon period ni decide gyud ang COMELEC nga dili si Teves maoy ni daog kay gipanghingusgan man gyud di gyud ba magkaon sa mga tao nga ang ilang gibutaran si Ruel Digamo nahitabo lang gyud nga nay daghang nalipat tungod lang sa spelling ROEL, nasay RUEL, niya, Digamo. But, the intent, ang tuyo sa mga tao, usara yun. Nga, ang ilang botos, adto nila ihatag ni Digamo. Dili niya itong usa ka piki nga Digamo. Dili niya itong usa ka Digamo. Kung dili, katog yung incumbent. Nga mo'y ilang nailhan. Pertinglipaya sa TBSam, sa diyang nalupig og bila to mga pila na to mga 4,000 raman tingali no $200 so sila kuno'y bikil sa duha ka Ruel na pilde
si Tebes napildi si tinuod nga digamo ni Tebes of about 200 votes. Mga yunana. Pero kung imo tong kuhaon ang botos nga nakuha niya tong peke nga digamo, i-add nimong digamo nga tinuod, alabaw sa mga 40 mil? 31 mil. Oh, muna. So muna eksakto. So muna nga ningon ang Comelec nga dinhi ato na lang ning klarohon kay bisa pag nakakwarta taan niya magrevolusyon pa lang ning Negros. So moto nga gipadaog gyud ang tinuod nga digamo. So gi outseated na ron si Governor Tebes. Ambot og mubakante ba kay kini moingon naman sa dingam mo apilar pa man ko. Di ba moingon pa man sa mo apilar pa man ko at to ni dagkon gyud ug asa sangko ning hustisya. Naapagani Comelec Anbank, naapagani Court of Appeals, naapagani Supreme Court. So ato lang sa ning i-exhaust ug unsay available nga remedy niyaning ato ang issue. So dili not all the time nga tungod ningon ning Comelec provincial level or provincial canvasser nga pildi ko nga naman naproklamar na gud ta. Diba naproklamar naman siya Sam? So, naproklamar naman ko. So adto na ni dagon asa ni nato dagon adto ta Supreme Court. In the meantime, bisa pag nidaog mo diya sa inyo ang canvasser, paabot-abot sa mo. This is the price of democracy na amtay korte. So adto ta magbugno ani sa itong mga abogado diri sa mga hukmanan. Awa na, lubog na. So di mo naog ang usasad. Ganahan lang mo saka, ganahan lang mo puli, agubot kayong Negros ron. So muna'y issue dito. Pero ang akong issue is mauni. Kini bang mga nuisance candidate? Unsa may itong angay buhato na niyo? Karon man ko dunay move dito sa Congress nga ila ko ning ripasuhon ang balaod nga kining mga nuisance candidate ipadeklarar gyud nga kriminal kung mapamatud-an. No, i-convert siya into something nga dunay criminal liability. So mapenalize gyud ang bisan kinsa diyang magbinuang nga maglansar-lansar mga igala nga wa gyud klarong katakos sa paglusad o usa ka malanaton o halapad nga pangampanya. Diba? Tungod lang kay doon na kay pupaid-paid nga pangan sa isig ka kandidato aron lang yun paglubog sa iyang eleksyon nagpalista kag apil kay usa ka sa mga magpapili. So niingon karon ang ilang mga uningon ron ang Kongreso nga ilang tun-an ug unsay mga paagi para nga di na mausban ug di na mayaga-yagaan ang ato ang kasagrado sa piniliay aw ila na nang i-criminalize ang pagka-nuisance candidate. O yun mo, dili. O yun, ang tarong. Ang mga operator mo, di. No, ang mga tarong nga operator, Sam, natural mo, o yun. Ani manguni kada eleksyon doon na ginay operator. Kining operator, dili na operator og traktor ha. Isa na operator og crane. Dili sad na sila surgeon. Mga doktor nga mo-operate og masakiton. So dili ang tawagan na nila mga political operator. No, mga technical lang nga tao, dili na mga unsa pero tungod sa kataas sa ilang kasinatian sa eleksyon, sila maoy itap sa mga politiko. Kaya ang politiko magod although kamauna na sila kay tungod silang kapitirano but doon na kay mga field commander nga mas laom pagyud og nahibawan og unsaon pagmaneuver diri sa mama nga ang botos adto gid paingon sa ilahang mga principal. So muna nga ang mga politiko or mga partido or mga grupo mang-hire na og mga political operator. So and when you say political operator, namgos dahil sa una is mga diabolic ba kanang mga demonyo, mga yawanon, mga tanang mga binuang, mga panikas, mga tinunto, mga pangilad, mga unsa pa na diyang mga kabuang gid ba para lang gyud nga pildihon ang kontra. Of course naa na siya, pero para nako napamagay po yung mga operator ng tarong Sam katong nisunod lang gid ba og unsay
pwedeng buhaton nga within the limits and bounds of the law. Although matawag gyapon silang operator, but inon talang pagsulti mga tarong ba? Pero katong mga yawa gid nga operator kato mo toy dili tarong. Nya mura ba toy pirming pangitaon? So kanang ingon ta nga naigipadagan nga parehagnan o kato paretugnan agi padagan gyud. Aki sa may parehagnan diri, parehagnan ni ko ana. Sige, taganon to ni. Binuang na ako mismo di kita mo uyon na kay pag yama-yama man na sa kasagrados piniliay. So dapat yun na nga i-penalize, dapat yun na i-criminalize. But mingon sila nga kini magong election son. Ug di man gud ka mohimog binuang, absan ka. Kay ang imong kaaway gabinuang. I-assume gina nimo nga ang imong kontras politika capable gyud nga mohimo og tininto batok nimo kay wa man kanabang anha na lang pag tinarong kung daog na ka. Kumana. Og tarong ka gyud nga klase pagkatao, nga di ka gusto og tinunto, anha lang na ipakita kung ni daog ka na. Kay mintras naa pa mo sa punto nga nagsinikhanay pa mo, nag-ilog pa mo, nagpalabonay pa mo kung kinsay angay butaran sa mga tao, buhata ang tanan pwedeng buhaton. Mahisubay o wa ba na nahisubay sa balaod, it is going to be a death match when it comes to Philippine election. Munang uban, magpinatyanay, manikas, mamalit, manglipat, manaot, mangguba, tanan na lang buhaton because, nindot masugugay na kay ang adrenaline rush ba? Ang adrenaline man ko diyan sabi mo, abot gyud sa limpo. Nya naa man gud ang nindot diha kay mapuga gyud ang imong abilidad o kung saon nimo nga ang imong kaaway imong ma-outsmarted. Di ba? Ma-outwit nimo, imong ma-outspend. So muna, pero mo lagi na. Ug ako'y pasultion, as much as possible, di gina maayo. No, di gina maayo. Di gina pwede. Di gid og nituo pa ta sa tong demokrasya nga mo na lang ni naan nato kay ang Pilipinas padong na magginikaot-ot karon ganyo nagbasa ko sa balita 60 pesos na padong 59 na magitingali ang peso batok dollar. Padong na magita kaot-ot pero naay mga butang within our control ato na lang gining ayuhon. Ato bang tahoron atong pero matod pang sami di lagi na sir kay og magtinarong ka unya na lang igdaog nimo. Og tarong ka gid nga tao unya na lang kumudaog ka. Hala sige buhata ang tanang tinarong nga pwede nimo mahimo. Kana kumudaog ka na. Pero og wa pa ka kadaog. Nag-eleksyon pa mo. Buhata tanan nga mapildi nimo imong kaaway. Ug ako naman lang sa inanasam nga inana nga mentalidad mga buhaton nako tanan para nga mapildi ang kaaway, di na lang ko mugasto para magbutbaying. Oy, mag-hire na lang ko diya og professional killer o ni papatay ko na lang ng akong kontra. Mugasto pa ka nag-minilyon. Bayad ka diya, pila may, ibutan na lang distrito, dagang ka congressman. Pila may pwede nimong gastoon diya be. Kada butante nga imong paliton, labing minus 250. Labing dako niya na 800. Gawas kung si Sunny Lagon ka kay bundakan ka diyag 5,000 kada usa. Pero inana. Di ba? Inana. Kinahanglan kang mubayad sa butante. Ug yung nga kantidad, bertinda ko, anya pila ka buki mong paliton. So, gasto kag tag 80 milyones. Gasto kag tag 60 milyones. Butbayang lang na. Ang uban, sobra pa gani. O abot pag 150 milyones. Depende kay kung ang kontrado na sa ikagasto, palabuanay. Di ba? So, muna nga mag-indicate niya ako. O ako yung makatambag og politiko, ako ding hunghungan nga boss. O sir, o idol. O nyo rito, kini bang tako na magandang 150 million, oy. Ako amigo, sharpshooter ni. Ayun, ako amigo, sharpshooter yun. Sharpshooter, may ingog sharp, kanang yung hingigo kaayo. Naara siya magsukad sa bintana sa eroplano. At
para magsukad bintana sa eroplano niya ang yang target bisag asa pa na bisag tuwa pa na sud sa langob. Maigo pa niya. Yung pila may bayad na. Di wa kaabot 150. Pila magka, bisag na kayo mga 10 million di awa na. Ipapatay ta ng imong kontra. 10 million na lang niya commission, 5% ako ana. Sulbad problema Sam. Og mao na maglitod na nga og inala na maglitod ba? Nga di na ka mister pa maghago paggasto-gasto anang kuan magpadagan pagkag tawo nga parehag pangan sa imong kontra, mamalit pagkag mga botante, mamayad pagkag taga kumilik, mangita pagkag mga taga smartmatic. Hutdon ang imong tinigom kaysa imo na lang usahon, ngita na lang kadiyag sharpshooter nga hired killer, ipapatay na lang imong kontra. Kana. Wa na ka nang hinahanglan og mahalon nga operator. Wa na ka nang hinahanglan og mahalon nga abogado nga mo'y magsigig. Sunod-sunod sa imong kaaway, iniphanay nas butos, nga may magbarato ning mga paralegal sa kaya bang mahal. Kana mga election lawyer ay sos ikaw ragyoy gitinuntuhan na kay ako na one time, di lang gyud ko magsulti ba, kinsa. Kina ako'y amigo sad nga gitabangan. Sus, mingon na mga abogado sa kaning iyang mga legal advisor nga ato nang pailan og election protest. Kita gid ka ba sa landscape nga magprotesta pa mo nga kadakog biya? Na outsmarted lang gyud ang ato ang kandidato. Di ba? Na outspend kay nipugong siya sa kwarta ang pikas abunda. Ikadua, ang atong kandidato nagtinapulan, nagsalig, nagtuo nga dumadaog siya kay tungod gilipat siya sa mga survey. Gipakaon siya dili mao sa iyang mga kauban rasad. Gipatuo siya nga labaw kay siya sa survey which is mura ba gini maghatag og full soap sa mga kandidato, mo nang mo complacent, mo nang mo relax, mo nang di na magkugig pangampanya. Nagtuo siya nga kwarta na lay palihokon daog na siya. Nginala ba? Nga ang kontra di mo kumpiyansa. Bisan pag sa survey unsa yang standing dia as if ang yang mindset kinahanglan dag-on kuno hangtod mo abot ang eleksyon. Ano ba? Natapad mag-abogado sa nga wa sa laing lingaw. Kay kining abogado mura gud kining panday, abi sa kinsa tingaling tao. Di ba? Ang abogado magud inigawas niya sila ang yang pananaw sa tanang tao, kaso. Ang panday inigawas nito niya sila yang tanang tanaw sa kalibutan, martilyo. Ang mananagat, inigawas po niya dito sa ilang panimay, ang tanaw niya sa tanan, pukot. Depende man lang kung kinsay imong matapad. O gari sa kas komentarista, ang ako sang itambag sa mga politiko, ato ng birahan reoner. Namin na, pustiya guys, kalibutan. Alawa, depende lang sa makauna. O hunghong niya, katong higayon na, natapad mag-abogado sa mga kong amigo nga nidagan. Ingon din abogado, pailan ta nagprotesta niya. Muto nga paghuman nilang storya, taas kayo sila. Ako na yung giteksan ko, mag-meeting taon niya. Mag-meeting na mo, ako sige na ko kini, og mo file mago ka, og protesta. Ako sige, prangkahan ba? Muna mo pwedeng gastuhon. Petinda ko asin mong gasto kung magprotesta ka for the next 3 years. Gikan sa imong kaparutan, gikan sa imong pagkapildi. Protesta ka, giatay, perting dugaya, mahuman, wapay sigurong pildi pagyapon ka. Nya, imo pa ng 5 kasam, inig-demand ni mo for recount, ikay mo bayad. Sa tanan. Although, doon na percentage na nakuhaon sa mga presinto, but mubayad gipong ka. But ang akong punto, wapay labot sa abogado. Acceptance fee pa mo makalilisang. Unya, pagpadagan nas kaso all throughout sa sunod tulo ka tuig, gagbayad ka na niya sa abogado. Siya ay nabuhi. Karon, akong gipakwenta. Ingna gyud imong lawyer nga dapat doon na siya figure pila may akong magasto gikan sa pag-file hangtod mudaog ta. Kana mudaog ta kaya nga naman mugasto kanya mapildi ta. Doon na igo nimo. So, kwenta hagyod, dapat doon na figure. Because once you will able to have
kinabang a particular gyud nga figure. Kanang mingon, mga kuantingali, mga 15 million na nga itong pwedeng kaston. Daan na sa pagbayad, sa pagpa-recount, adto nga rin Manila, ipakwinta, ticket, eroplano, puyanan sa hotel, kaon, acceptance fee, appearance fee, pleading fee, unsa pa na nga fee diha nga pwedeng pangayong abogado. Kita na adto man na ihapak sa principal. So ako sa ngitambagan, why mawa nimo kung ipa-compute. May sila mo litok og mga article nga di kay ba mo compute. Ipa-compute yun. Ipa-susigid up to the last centavo ug asa pa dong ang imong gastuhon. Kay once you'll be able to have that figure, mabugnaw ka, anak ka maka-realize nga kining kwartaha nga akong igasto sa protesta nga lalisonon pa kung mudaog bakog di ako na lang i-preparar sa sunod eleksyon. Paligunon ko na lang ang ako ang kampo. Klaruhon ko na lang ni ang akong organization. Di ba? Mag-reorganize ko, mag-regroup ko, himo kog mga pakatok, di ba? Establish ko og bag-o na sad nga inana ba mag-rebranding, etc. Murang gastuha. Klaro pa, naapakay control kaysa tuan nimo dito ipial og abogado ay sus lamuon lang imong gasto. Aligri pa jud kay Sam kay ang abogado nga yang gikuha. Kana bang abogado nga bright pero may pagkakulukoy. Kay ang tuyo ra gyud nga para dula si pang jurisprudence dito sa Supreme Court. Ilitok dito ang pangalan ba nga kanang balitan Buatag versus People of the Philippines. Kanang panglapit na ba Sam? Vanity, di maginato na matangtang sa tao. Kanang vanity sa Osaka nagpaka manglaki. Nga maapil gyud ang iyahang pangan sa kinatibuk ang kasaysayan sa Philippine jurisprudence. Munang nay mga abogadong kulukoy, bisag unsa na lang nga anggulo sa kaso ang i-explore para lang gyud mga gala nga muluta ang iyang kadungganan isip usa sa mga talagsaon nga mga legal mind sa Pilipinas. Vanity naman na at the expense of your principal, of course. Yung mo man na, problema man na, og maatol kag abogado ng ingon na. May tag maatol kag abogado atong pareha ni Archibald, anhing Archibald sa una. Diba? Huwag pakialam siyang barong. Naghibat naman kwelyo ato, unsa bato siya, nagkapamatunis pag-unsa. Ang iyang abutaog, sa bisan unsang pagi, daog tas kaso. Manglipot tag huwis, adto ta agis kasilyas. Bisag naligo pa ang huwis, ligis bita na nga, nyor, pwede kang malisturbo, nyor. Inatong to sa Archibald, may lakim to. Kada bang backdoor channeling, ay may laki kito. Oh, what? Sus, motoy klase sa abogado nga mudaog, nga wa nagsalig in English. Motoy klase sa abogado nga wa nagsalig sa iyahang in English. Kay mao, siya ra may nakasabot og unsay sistema sa Pilipinas. Labi na sa kaning justice system. Nga di magyud ka pwedeng mudaog kay tugod tuskig kayo kag kurbata. Di man na mao makapadaog nimo nga sinaw kay sapatos. Di gyud na nga kanang pilit kay kag hinapay tuo kag mo na makapadaog pangilad na kliyente. Pero di na maoy instrumento para nga mudaog kas kaso. Pilipinas guni. Talambuang nako dire. Talambuang na dire sa Pilipinas. Oy. So katong mga nakasabot motoy mga manglaki yung mulipot mingon na in English ray saliganan lang atong kontrata. Like for example, katong giun sa man to nga nakagawa sa Ikleo. Di ba? Kaklaro ato? Kagawa sa Ikleo. In English ba rin nakapagawa sa to? Kadagang story ang nadunggan na mga to nga gilipot. Mga typical kay nga kaso Sam. Inana nya mo na yung mga og mangita na mangita ka abogado nga kanang makapadaog na to kanang ingon ana. Nga maayo bang manultol di moingon ang unang ipangutana kisay nag-handle sa kang asa man nga sala. Moingon dayon, si Judge Buatag na. Nya. Judge Buatag, moingon dayon abogado marunong. Sige kining tagay sa kog mga usa ka semana. Nga naman, akong susihon kung
kinsay nag-endorse ana ni Judge Buatag pagka-arte si Judge. Pangitaon dayon oy kung kinsay kay kini magong mga huwes sa tinuod lang. Kung di man na moabot sila sa pagkahuwes kay kini mga huwes presidential appointee magitgyapon na, although moagi nag Judicial and Bar Council, but all in all mura nag-fiscal basam i-appoint gina sila. Kanang fiscal by virtue of presidential appointment magina. Nya pangitaon man nimo kinsa may nag-endorse ni, kinsa may nagpadagan sa papel ani mingon, si Senator Sani Osmeña mo yung nagkuan na nitabang ana. Kitabangan din ng Sani. Kitabangan ng Sani. Si Sani, tawam ko ng Sani sa una. Ana ba ka lang mutultol ba sa kasaysaya? May kay Arigo ana. Mangita ba ka ng kinsa unsa gaya lang kanus ana siya naabot niya. Kinsa nagtabang. Inig pangita. Sige. Di na mo direkta sa huwis. Adto na mo agi o sa mga padrino. Adto na mo agi sa mga padrino kung kinsa tong mga dakong tao nga mo'y responsable nga nung niabot ng huwisa niya. Nga mo na to'y panghiyon. Nga mo ingon dito mga padrino, sige ako na itong gitawagan ng torne. Pwede na mo magstorya, direktahan na lang. Muto nga si Archie Balab, bisag naligo palaging huwis ko nusam. Muli tos bintana, nyor, pwede ka madisturbo nyor. Wapa. Kala bang nalupog pa sampo ang huwis ba? Wapa ka panrapo sa. Ay makikistorya oy. Inana na. Maat lang ka kabugado nga pangortar gina sunaw na apil di ka. Sumo na nga election gani hisgutan. No? Kung election gani na lang hisgutan. Para nako mga higala, kanang protesta or unsa pa na diha, it's a waste of time. Money. It's a waste of money. It's a waste of effort. Imong kahago, mas stress ka lang. Duharagi imong kwaon before and after election. Duharagi katawang imong kwaon na sam. Before election, pagkuha og operator. After election, pagkuha og propagandista. Kanara gyud. Ay naglabday imong Atong oras mga igala, alas 9:25 na, standby mo, balik ta kuman lang yan. Okay, balik ta dire sa tuang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar. Antod ta dire alas 10 sa kabuntag. Dugay-dugay na magining issue sa Biscom, Visayas Kuman kay dugay na magid kayo ni silang kaplano ba kung unsao na nilang dako kay lote diha nga nahug na nabiyaan na nas panahon ang presensya sa ato ang mga taga-armadong kusog, Armed Forces of the Philippines. Kay nabakikaw nga kadakuan ng kampuhan niya nakataliwa sa usa ka highly urbanized nga dakbayan. No? Nabakikaw.
And when you say na bakikaw na out of place ba? Okay lang na kaniadto. Yan itong mga panahon na nga ang Mango Avenue, mango ragid mo inaa. Mingo gigag mga 1970s or 60s Mango Avenue. Daghan gyud siyang mangga. Niglakaw ni mo diri sa Mango Avenue, manggahan gyud. Ni karon lahi naman. Kay ang Mango Avenue puro sa man building. So, ang kanang Biscom na out of place, na bakikaw siya. Nga kining kampo magod sa military, dapat untaan na, first, ang iyahang location is strategic. Di pwedeng magkampo nga dili, unstrategic kaayo ba ang imuhang location. Like for example, og dunay Biscom ra ba na? Meaning, ang iyang jurisdiction, dili lang Cebu, apil lang ng Bohol, apil lang Siquijor, apil lang Negros. Di ba? Apil lang Samar, Leyte, kana, Visayas, pagyapon na. So doon ay mga dinalian, panalitan, na ay mga armed rebellion nga muulbo sa mga nagkadaiyang lugar nga sakop sa Biscom. Dali dayon nga makadispatch og sundao, dali dayon makapada og tangke tigira, accessible siya sa mga kasundaluhan nga ang flow sa resources dili mabalda niya, dali paspas. Nya mo maguning operation labi naggubat, dapat ahead gud ka sa imong kontra at least 1,000 steps. Sa di pa makamatngon imong kontra, mupay pagpanulob, mupay pagpangmidya sa imong kaaway niya, ikaw tuan na ka dito na po ka kilometrong distansya. Napuna na ka og sa lumba padagan ba? Gamay na like ko ang finish line na kay imong kontra, mupay pagpanighupaw. Mo maginang gubat. Yung magunsa man na kung ang inyong kampo na adret muagyo sa kag iskaryo na ka moabot dito og mabulo. Diba? Iskaryo ba? Dito iskaryo. Gururdo. Kanang yung nala ba nga technically wala gid siya, outdated na kayo ang iyang positioning. Dili na siya magamit o niya. Number one, ang akong nakita sa diyan ang ilang kampo, gihimo na malalang golf course sa mga general. Oy, no, katong mga general ba nga wala na mga lingaws kinabuhi, nga gigapoy na mga igalas, kahimtang nila nga magsige nila gyaka. Nindot kaayo nga inigawas nila dito silang opisina na idako kayong golf course. Ya, di man na pwede niya. Insulto kayo ba on the part sa gobyerno, labi pa nga ang kanalay ko nung portion anang lutiha gidonate na sa panahon sa diyang ang gobernador mga igala si Briones pa. No? Governor Jose Briones way back in the 1950s. Unsay kondisyon sa donation? Ang kondisyon nga ang yuta gidonate ngadto sa militar as long as you will use it for military purposes. For military purposes, wa man na gi-donate ni Governor Briones sa Cebu niadto para himuon ng golf course. Giatay ng golf course, eh. And please don't, ayaw na lang mag-justify nga kanang golf course appeal na sa mental health o welfare sa usa ka military kay wa di gid na pwedeng dawaton sa ingon nana kasayon nga di mo pwedeng muasdang sa gubat kung dili usa mo champion sa inyong golf. So why do you adto mo pag golf country club o pamembro mo? Kana klaro ginang golf course. Ya ang uban pagid nga portion sa yuta alasam gipatukuran nag mga bay sa mga general kay tuan na mamuyo ilang pamilya. Balay sa mga opisyal. Officers country. Muna. Ya para nago wala naman na ilabot oy sa sabot nga nung gidonate ng property ngadto sa mga military. Kay ang condition magud nga gihatag gyud sa deed of donation, if I may use the kinibang argument nga gigamit ni Gwen, nga dili naman na military purposes kanang himuong residensya, himuong golf course, himuong kalingawan, unsa pa ng mga kinibang mga facility nga wa nagilabot sa panggubatan ba. Yumingon sila, ang among golf course ko diri, kay amo mas ko nang matsa-matsahan usahay. Mag-ari may mag-lip, right, lip, diri. Lip.
right, left, right, ana ba? Mintras nga way magmarsya, hapak-hapak sa niya nimbula. Oy, pangita mong multi-purpose di ang ako ano. Karon ang gikahiubsan pag giniguin kay ang gusto sa Armed Forces adto na lang sila mobalik Bohol. Yan nga si Gwen, time para good nagsabot naman ta. Gani ang ila ko ng mga sabot niya to when panahon pa to ni Gloria nga si Gibo pa maoy Secretary of Defense matingali nga ang gusto nila nga adto na lang ang gusto ni Gwen adto ibalhin sa tuburan. Nya na-inspeksyon na dito sa DNR na natoy mga necessary nga movement, mga clearance, unsa pa na mga gikinahanglan kay gusto sa ni Gwen nga para ma-secure ang Cebu adto lang mos tuburan ni balhin. Iniingon man sa Armed Forces nga ayaw adto na lamig Bohol oy. Murag nang luod ba? Nya na si Gwen mo muy klaro di mo tawo kasabot. Karon magbuhol na sad mo nga gitagaan na mo gwapong luna sa tuburan, di mo. Inana ba? So kini nalubog na but you know, di na lang ta mo apela na. Ang akong punto is kanang kampuha diya na out of place gina. Para nako wala gina magunsa man mo diya. Di ba di na ang inyong tangkidigira. Usa dapat unta galisan basta campusam na agi na airport o supposedly ba? Di ba? Naagid na itugpahan. Bisag di ilang gud tugpahan sa mga dagko nga mga eroplano, bisag sa mga Cessna lang o sa helicopter o nya wa bay mga interference, mga antena, mga building, mga kuan nga ang inyong radar ba klaro gid kaayo kung moy atong tanawon. Oh, nya dapat kita ng kampo adto kinaslagyo. Kay mura magugmahog nga o kana, sakto na sa mog nanay gipang stock dia nga kuan mga bombas tura-tura. Ano ba tayo tura-tura ron? Tura-tura pa may gamit na tura no? Wala? Nana ba tayo F1? Asa na? F16? Mo ba? Kay sayang ko sa una, maghangad-hangad tap, tura-tura naman ko ito. Klaro kay ba nga galang ilang bomba, gihiktan lang o galambre. Kusus ginoo ko. Kapait ani og mutik. O kalit-kilid ang eroplano. Matikon ba? Ha? Muna, na helicopter. Mula lagi sa ula, ROTC pa ko. Magtanaw ko itong ilahang, kinamag yung say nga, mag-field trip ba na? Tanaw tatong yung ilang Huey, ba tawag na? Oh yeah, Huey. Tanaw tatong ilang helicopter, sus, na ay mga garan. Anay ka ng, sana, gatling. Ipangmuntar ang mga gatling, pero mula gina, igli-ilit ni mo silaw. Ang ilang mga bomba, bang ipangbugkos lang o galambre, paitaan. Sus, ginoko. Limang ka ng bomba, ipambugkos lang galambre. Pero yung matikwang na niya, mahagbong na dito sa Corona del Mar. Ulbog. Timbako pala yun ang tiluya. So muna nga, kana, dapat sana nga mo sanas mga rason nga anong kinahanglan silang mo balhin kay og mag-stocking mo diag mga bombang karaan. Nya kinira bang mga bombang karaan og di nimo matrapuhan kuyaos buto. Way trapo-trapo, way limpyo-limpyo, unsa pa na di. So dapat na mong mobalhin oy. Nya kana sang lugar sa considered na maguna as commercial area. Highly commercialized na gina nga lugar na doon lagod mo sa IT park. Doon lagod na sa IT park. So, di na ta angay magdugay. So, kano sa ama na sila mabalhin, wata kibaw. Kung adto bagyog tuburan, wata kibaw, o adto bagyog buhol, wata kibaw. Pero dapat mamalhin na mo. Malhin na gid mo. Nitahod man ta sa atong mga armadong kusog kay nangalagad magimos nasod kinabuhi man na maoy inyong dalit para sa kasiguruhan sa tanan nga dili ba ta ilugon sa mga terorista di ta kapasipad-an ni bisan kinsa nga mga gustong mosakop sa Pilipinas. Salamat kayo ug mao na pero adto na lang mos tuburan tingali ay na mo diha.
Nangumusta naman ang Cebu City Medical Center, oy. Paita. Human-human na yung hospital, ya. Nangumusta na mga igala si Mayor Michael Rama o sama ni si Gib Tani. Kano sa itong birthday niya? Oktubre 24? Ha? At 28? Nangumusta si Mike Rama kung matiwas ba gini ang mga trabaho-onon ba diya sa Cebu City Medical Center by October 28 kay mo lagi ang ilang sabot sa mga kontraktor nga dapat mahuman na ninyo before ang akong adlaw kay paita. Ibinardihan na lang nila ko. Kunyana na ba ito sa Mike Rama, di ganit ninyo mahuman, kuha na lang gini, kanang i-abort na lang ni nato ang atong existing nga kontrata, ngita miglain nga mo trabaho, ani? Kinirabasan si Mike Rama, ambot lang, og iya ba gining ma-pressure ang kontraktor, kaysa kung magkong pagkasabot, di magod ni iya ha? No, panahon maguning labilya mga kigsunan nga medyo unsa kay mga sabot-sabot ani, unsa kay klaro ba unsa kay klarong binahinayan ni sa kini ra batang building nga gi-design ni siya up to 10th floor. Ang iyag yung design, ang original nga design ani niya moabot gini og napuo ka anda na kini sa kung ihap 1, 2, 3, 4, 5, 5. Pero ang iyag yung original nga gusto ani ni Mike is all the way up to the 10th floor. Mo bitaw tong diryot ni siya mangluod ni adto kang Edgar Labella. O sa mga rason. Sa diyang ang gipahibaw ni Labella para lang yun nga madali niya magamit dayon nga ang ipasiguro ang first pila to 3 floors man tingali or 5 muna ni ron. Ngayon na si Mike, nganong di naman lang ninyo tiwason all the way sa hangtod sa ikanapo nga anda na. Nya, ang rason manggod nganong natukod ng CCMC kay gipaguba mangguto ni Mike Rama pag 2015 ang karaan nga CCMC tungod kay di naman siya pwedeng magamit tungod dako man ang yang damage suman nga giigo sa glinog. No 2015 to samno. So niya las Mike ato na ning kumpon to kung tagbagong building mo bitaw to nga atong panahon na sa Mike Rama na siri-siri og kinsay iyahang hangyoon bisag kinsa na ibala ni Mike Rama nga ipangatarungan nga si Marikita ni commit nga iya kuno say move gasto sa ikasiyam nga andana. Asa na kas Marikita. Ina mo tiyang saad sa una. Hinumdum ka nga, ni pledge si Marikita nga siya mo angkon sa usa ka floor. Ni pledge si Manny Pangilinan nga siya mo angkon sa 4th floor. Kana laging style ni Mike nga pledge ba? Kana pledge sa tikatik ko na. Ni pledge si Lusyutan nga kuan, si Gukong Way, pisang unsa na lang ilitok ni Mike. Nya, kay ba mo gutaon ta nga kani kang Mike Rama. 50% na ulog-ulog man. 50% ulog-ulog, 5% kata-kanta. Another 5% mo na ng gobyerno-gobyerno. Arang-arang na lang, hindi man kawatan. Kaysa atong yung nasundan, grabe ang kawatan makalilisang. Lagi na, karon ningil na Mike, saom na to Hapit na rabang Oktubre 28 Mayor. Andam-andam na kaniya Mayor og unsay imong mga sanksyon nga pwedeng ikapahamtang aning kontraktor nganong hangtod ron wa pagyud na matiwas. Katawan tas mga tao ani magsige tag singgit anang Singapore. Yan nagi building nga iyas gobyerno sa inyo na ginang tugkaran, kamo na gin mo nagbota na pero di gani mo kahuman. Yan mga ambisyon patag Singapore. Og sa mga bugoy pas mga taga-Pasel,
Storya tag tinuod oy. Balita akong nakuha sa mga si Paul Soriano kung lumoy ipuli ni Trixie Cruz. Tinood na. Di ba si Paul Soriano murag direktor na? Bana ni Tony Gonzaga? Mao ba? Paita sa niya. Ang ako bangkod, di tingali pwede magsigil ang pamunlot yag mga pangan nga way klarong kuan oy. Ako di man ta mo question sa capacity aning Paul Soriano do ta kailanin niya pero sa kung pagkaibaw direktor. Pero porbida sad oy. Tungod lang kay bana ka ni Tony Gonzaga ikaw dayon ni isulti ra bas Paul Soriano nga gi-appeal gyud siya pag consider nga mo ipuli ni Trixie ni Attorney Trixie Cruz Angeles sa pagka presidential spokesperson. Ayaw po taon, oy. Showbiz, nakitag mo ni. Kana, di man na mo akong issue, Sam. Kay kinibagong spokesperson. Gwapo tag si Harry Roque mo ibutang. Gwapo gitag si Harry Roque mo ibalik. Kay ako, bisag ingunato to sa Harry Roque, malingaw, magiko, Sam. Kay kini mo kong spokesperson dapat magod provocative ba ka? Mo engage gyud ka og media nga og namo gyud media mga badlungon labi nagmangutana nga pilosopo kayo nya kato sa Harry Roque bugoy mo to. Mga ingon ana ba nga kalidad ba? Mga spokesperson ba nga grabe kayo mga punchline niya mo return fire gyud. Kato Trixie di masatoy ningon sa Trixie arrogante pero di man nimo makita sa TV kay pinahilo na man. Arrogante to siya tingali og off cam. Pero og nato siya sa kamera, pinahilo na man mura magyud siya kanang pang White House ba. Mula gina natangtang to siya kay giintriga sa mga mainstream media. Kay si Trixie Manguday kuno ang kanunay na lang itakin-takin ba og dunay mga junket, suru-suroy asa to sila. Adtog New York, adtog asa ang mga vlogger man. Ang iyang ikuyog-kuyog mo na itong mga thinking Pinoy, mga apil bas mo kauson, mga nana ba? Mga vlogger mga parehas na ako. Vlogger mo ko. So, muna ilahang, muna ganan ni Trixie kay mas doon na may following. Nya, kung kanang moingon tag mainstream man gud Sam, di man gud nimo makuptan ba pila man gid kabuok ang nakakita, nakaila na nimo. Di man ka makaingon. Pero og ari ka sa vlog, ari ka podcast, ari ka sa parehas namo nga naaba mo bansay pag naaba mo tuyhakaw sa internet makita man namo kung pila ka buok sa among usa ka gipagawas nga issue or video ang nisunod. We have the numbers. Ako for example dili sa paghambog sa kining akong vlog The Not So Late Show makita man ako like for example nako gipagawas that was mga 2 weeks ago pagtan-aw nako sa gilgiga hapit na mag 70,000 ang nitan-aw nako. Unya, share pa imuha makalilisan. Ang share ba kanang ay ako mong gamiton nga suktanan dili lang ang views, ang share gyud. Kay once nga ang imong share mulapas na gani na og 200 considered na as viral. Oh. Nya tan-aw ko share. Okay, gwapo man, may mag-performance. So, makaingon jud ka nga konkreto gyud. Ni dunay resulta. Actually, ni deliver gyud siya. Sumuman ang Trixie, tanaw niya, vlogger. Matangaw man nimo. Nay vlogger nga, mupay pagsugod, so hinay pa. Nay vlogger nga, kahunat na gyud, akini, gwapo ni.
Oh, so influencer itawag ana. Ni itandi nimo sa traditional media, palitan diri gyapon sa radyo. Di man ko kasultig pila ka buk na minaw na kuron. Makaingon day ko nga, nay 10 million na minaw. Di ko kasultihan asam. Because I don't have the technology and the know-how on how to measure sa akong listenership. Pero kaya ba akong naminaw? Di ba kaya ba akong ma-feel ako nga maminaw? Kaya namin mo text usahay. Oh, nya. Magkita aming regelon, magpangikog naman siya og tutok sa kunaw. Hadlok naman siyang tagad. Oh. Pangikog na ba, magkinto na. Kay naminaw, tingali. Inana ba? So, aware ko na, pero di na ko ma-measure. Muna nga si Trixie, tungod manggod kay, invested kay siya. So, grabe ba? Kanang invested kay siya sa technology and modern media like vlogging or social networking, mga nana. Mo'y iyang pirming itakin mo iyang mga paborito. Nangigi ang mga taga-mainstream. Giintriga siya nga, di na pwede mag-press secretary ka o niya ang isigihan nimo og laog og impormasyon. Ang mga vlogger kay tungod lagi matud pa niya mas do na pay deliverable. Maklaro, ma-measure ginimo nga hatag yun. Nakatrabaho yun. Yang mainstream wa man. Nothing. So, gintriga, tak-tak siya. So, ang ipole, mo kuno ni, Mike Toledo, abogado, mo niya, Paul Soriano, but, unsa ba ka, pero ako'y pasultiyon, maing ibutang niya, ariroki, oy. Oh. Pero, ang ako, ora batang isyo, gamay naman lang atong orasam, actually, ang ako, magutang kitagana, rumuntaga, kaya nadiskubrian ba, nga mas dako pa, og budget, sa intelligence agency, particularly ang National Intelligence Coordinating Agency, NICA. Muna siya CIA sa Pilipinas, ha? Mas dako pag-budget ang NICA, o mas dako pag-budget ang DepEd kaysa mismong intelligence agency sa Pilipinas when it comes to confidential funds. No? Intelligence funds. Muni ang nadiskubrihan atol sa budget deliberation ug usa sa mga nakasakop niya ni si Senador Hontiveros. Nahibong siya nganong mas dako pa man og intelligence fund ang Department of Education kaysa mismong intelligence agencies Pilipinas nga mismo ang National Intelligence Coordinating Agency pirting gamaya sa budget nga ang iyang trabaho intelligence work yun. Nga ang DepEd education man daw na. Ano naman eh, unsa man ni pagkaunsa, unsa man nga klaseng salida. Ako ning tukiunsan pero napamay ugma damlag, ato ning tandogon. At ngayon na lang ninyo ang mga masunod natong tulumanon. Mobanos karon dayon si Kuya Sammy Buatag Jr. Sa gihapon ako si Jason Montecla. Daghang salamat sa inyong pagpamina. Halang doon si Bathala Labaw sa tanan. Isaya! Hantod sa sunod na higayon o sa samang takna, dinigapon sa istasyon. Isaya!